Tulo ka balay sa sityo Kadauhan, Barangay Talamban, Indakben, Sugbo, apektados pagdahili sa yuta, gumikan sa way puwas nga pag-uwan-uwan. Ano ang report? Napuno na sa yuta ang sulod sa Pinoyanan ni Corazon Jaime, human mahitabo ang pagdahili sa yuta kagabi. Kini ang sitwasyon sa balay nga na tabunan sa landslide pasado alas 10 kagabi. Matod pa sa tagiyani siya si Corazon Jaime nga diri sila natulog kagabi. Unsay nahitabo gyud, Mother Corazon? Pagkatug na mo diri, nagsige mag-uwan-uwan niya. Pagkuan, nahagsa ng bato nga dako. Nya mao tong pagkuan, gipanguan na mo ang mga bata, gipaguwa. Pagpagawas na mo, mga pila ka kuan ni Arya din sa natagak din mga yuta. Kung nahitabo nga nakatulog na ang pamilyang Jaime, siguradong na ay madisgrasya ni atong tungura. Kasamtangan sila mipasilong sa ilang silingan. Gawa sa balay ni Corazon, apektado usab ang mga balay sa ilang tapad. Mangayo lang ang tamig tabang ba kay pareha karon na amin silingan nga maayo pun tawo nya di man mi kahibaw og kanus armi kutob diha. Samtang makuya usab ang mga balay nga nahimutang sa ibabaw nga bahin. Gani makita kining istruktura nga nagtungtong sa yuta diin nagsukad ang landslide nga bitabon sa balay sa ubos. Gisusi na sa dakbayan ang insidente. Because walay klaro nga drainage system, delikado gyapon maligro gyapon nga mabigay. So there has ang ilang atong intervention diri dapat i-retain ang i-cornerstone na to ang retaining wall provided nga doon na nagiklaro nga drainage system diri sa babaw nga part. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.